Ang kamahinungdanon sa adlaw-adlaw nga pag-ampo. Lucas kapitulo 9 bersikulo 23. Kung kinsa ang buot magsunod kanako, magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus sa matag adlaw ug sumunod kanako. Kung kita buot mo palambo og usa ka kinaiya nga madawat sa Dios, kita kinahanglan gayud nga maghimo og husto nga mga batasan sa atong relihiyosong kinabuhi. Ang adlaw-adlaw nga pag-ampo, ingon ka kinahanglanon sa pagtubo sa grasya ug bisan sa espirituhanon nga kinabuhi mismo, sama sa temporal nga pagkaon sa pisikal nga kaayuhan. Kinahanglang anaron nato ang atong kaugalingon sa kanunay nga pagbayaw sa mga hunahuna ngadto sa Dios diha sa pag-ampo. Kung ang hunahuna maglatagaw, kinahanglan nato ibalik kini. Pinaagi sa malahutayong paningkamot, ang nabatasan sa katapusan makapasayon niini. Dili nato mabulag ang atong kaugalingon kang Kristo, bisan sa makadiyot nga may seguridad. Mahimong anaa ka nato ang iyang presensya, nga muuban ka nato sa mataglakang, apan pinaagi lamang sa pag-obserbar sa mga kondisyon nga iyang gitakda sa iyang kaugalingon. Ang relihiyon kinahanglang himuong dakong buluhaton sa kinabuhi, ug ang uban pa kinahanglang ibutang ubos niini. Ang tanan natong gahom sa kalag, lawas ug espiritu, kinahanglan nga moapil sa Kristohanong pakigubat. Kita kinahanglan nga motan-aw kang Kristo alang sa kusog ug grasya, ug kita makaangkon sa kadaugan sama kasigurado nga si Jesus namatay alang kanato. Sa pagsugod sa adlaw, ayaw kalimti minahal nga mga batan-on, sa pag-ampo nga mainiton ngadto kang Jesus nga siya maghatag kanimo og kusog ug grasya sa pagsukol sa mga tentasyon sa kaaway, sa bisan unsa nga porma sila moabot. Ug kun kamo mag-ampo sa kinasing-kasing diha sa hugot nga pagtuo ug paghinurusol sa kalag, ang Ginoo maminaw sa inyong pag-ampo. Apan kinahanglan ka magbantay, ingon man mag-ampo. Ang mga bata ug mga batan-on mahimong moduol kang Jesus uban sa ilang mga palasanon ug mga kalibog, ug mahibalo nga siya motahod sa ilang mga hangyo ngadto kaniya ug mohatag kanila sa mga butang nga ilang gikinahanglan. Pagmainiton, magmadeterminado, ipresentar ang saad sa Dios ug unya tuuhi sa walay pagduha-duha. Ayaw paghulat nga mobati og espesyal nga mga emosyon, ay nimo hunahunahon nga ang Ginoo motubag. Ayaw pagmarka og piho nga paagi nga ang Ginoo kinahanglang mobuhat alang kanimo, sa dili pa ikaw motuo nga imong madawat ang mga butang nga imong gipangayo kaniya. Apan salig sa iyang pulong ug itugyan ang tibuok butang sa mga kamot sa Ginoo, uban sa hingpit nga pagtuo nga ang imong pag-ampo pagapasidunggan ug ang tubag moabot sa tukma nga panahon ug sa paagi nga nakita sa imong langitnong Amahan alang sa imong kaayuhan. Ug dayon kinabuhi ang imong mga pag-ampo, lakaw nga mapaobsanon og padayon sa unahan.